pork ribs sweet and sour. Ato na sugdan. Isa taog Bombay. Bombay o ahos. Ayun, ilunod na ito dahil ang tugi lapuan niya pork ribs. Ito na siyang pailondaan para magawin siya, maigod siya sa sabaw. Isang karne nga ribs, ako na siyang gilapaan daan, pero templado na siya sa asin. Asin lang akong itimplahan para dili siya yung matabang ba. Ako lang yung gilapuan guys para dali akong pagluto kay dili patakabaw mo ilit og video. So gusto ko nga mahaman din nato atong pagluto sa dali nga pamagi. Napain na nato atong pork ribs. Ato nang iwad atong soy sauce. Ang tawag or patis or toyo. Kaman na ato siyang mutangan og paminta nga liso. Kaman butangan na to siya og oyster sauce. Butangan mo og brown sugar. Kung wala brown sugar guys, pwede rin ninyo butangan og white sugar. Kung unsay na available sa inyo ha, wala inyong gamiton. Okay. Ato lang siyang kayon. Kaman, butangan lang ni siya ni mo og suka.
Kaman nagbutang og suka guys, pasandaan mo siya nga mubukal usa nimo siya o kayon. Dili siya nimo kayon kung dili pa siya mubukal. So, kuban sa nato siya kadiyot para mubukal. Karang mubukal naman, pwede na siya na ito kayon. Ganun guys. Kining atong sabaw sa paglaga ning pork ribs, ato na siyang i-sabaw. Hello, Brad. Hindi ako nag-win-win. Sandaan sa nato siya mubukal para mutuhop gid siya ang timpla. Wala guys. Ito lang siyang butangan ng black pepper. Sa gamay lang. Ito siyang kayo nag-usab. Kaman, butangan nimo siya og no liquid seasoning para lahi gid ni siya sa uban, para musamot gid siya ang iyang kalami sa atong pork ribs sweet and sour. Ang nor liquid seasoning guys, usa ni siya sa mga palami sa mga pagkaon sama sa sudan. Nga ang timpla mula gid ni siya sa uban. Kaman guys, ay bukalan imo na siyang timplahan og cornstarch niya na ay black pepper para medyo mulapot siya.
ato ni siya kayo-kayon para dali gyud siya malapot. Wala to ni siyang butangan og sili nga espada. Atong takuban sa mga sa kaminuto lang. Okay. Bukal na sa kinay. Imo na siyang butangan og sili nga tawag lang og bell pepper para dugang sa kahumot og presentable nga pagka luto. Ito pong takuban guys. Takuban na to sa bisan sa mga usa ka minuto lang. So, okay na. Atal siyang ayun. Okay na siya. Dali na kayo magluto, di ba? Katong mga wala pa kasuway sa pagluto diha, itry nyo magluto. Kaya sa pagluto mong good, maka-ekonomiya na ka, magkaon pa ka. Makagilan siya pagig ka. Kung gusto mo makasave mo, pagluto gid mo. Dali kayo ang pagluto guys. Labi na kita na mo unsahan pagpamaagi sa pagluto. Kaya akong giluto aron niya pork ribs sweet and sour. Ayaw mo kalimot sa karong mga oras ayaw mo kalimot sa pag like o pag-subscribe sa akong YouTube channel, Jeron Parinog Bisaya Dibay. Okay, ato na yung serve. So, dali na kayo, di ba?